Samtang na mahulay ang mga kaubanan, nakahuna-huna ko mutuyok sa luyo sa balay ni Brad Mias. Moto ni gawas ko ug nilibot ko ri sa iyang luyo sa iyang balay. Nya nakita nako niyang limonsito nga mubo kay mga kabukid. Moto nang gianyo sa kuha nga ako lang nang videohan kay ganahan ko matanaw niyang yang limonsito sa kamubo sa limonsito pero baga kayo bunga. Di na kakinahanglan mo katkat pa ani igora ka mo pupo ani tungod sa kamubo ani mga kabukid nga makinahanglan kag limonsito nara pod sa duol siyang balay, nara sa luyo, dali kayo pagkuha ni mga kabukid. Mo na nga ganahan kay kumutanaw ni yung limonsito ni tungod sa kamubuan ni mga kabukid, baga pa kay bunga. Daghang salamat mga kabukid sa pagsudong niining video ha. Unta nyo kining masuportaran pinaagi sa pag-share o pag-like.